Ayaw paghikalihimpi ang mga buhat sa Ginoo. Ayaw paghikalihimpi ang mga buhat sa Ginoo. Ang tanan nga mong hidunggan o hibaluan ug gisugilon ka namo sa mong mga katigulangan. Among isangyaw ngadto sa kaliwa nga umaabot ang maymayawong mga buhat sa Ginoo ug ang iyang gahom ug ang mga katingalahan nga iyang gibuhat. Ayaw paghikalihimpi ang mga buhat sa Ginoo. Aron mo tindog usab sila ug magtug-an sa ilang mga anak nga angay sila nga magbutang sa ilang paglahom diha sa Dios ug dili sila manlimot sa mga buhat sa Dios kundi mag-ampi sa iyang mga sugo. Ayaw paghikalihimpi ang mga buhat sa Ginoo ug dili sila magpakasama sa ilang mga katigulangan. Usa ka kaliwat nga masalaypon ug masukulon. Usa ka kaliwat nga mabalhinon ug kasing-kasing. Wala magmatinumanon ang iyang espiritu